Ang tao sa abugikan sa abog usab mo pauli. Mao nga samtang napataning kalibutana atong tarungon ang atong kinabuhi kay di gyud nato mada og motaliwan na ta niining kalibutana kung unsa may naa nimo karon. Mga ka-dear friends, kini na usab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe nga mga dalit kayo og lain na sad nga istorya nga pinadangat sa tua pinagi sa tong YouTube subscribers. And of course, sa wala pa makasubscribe, please click the subscribe button o ang notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. Sa mga nangita sa daan natong mga istorya, madungog sa na ninyo sa Katabi with Ate Gems. Subscribe and click the notification button also. Kung kamo ginamo mapada sa inyong kagulingong sugilanon, pwede kayo isend lang na ninyo sa papajoesuperb@gmail.com. Or i-check ninyo ito ang video description below para makita ninyo ang eksakto nga email ad para di masayop og pada. So dito maglangay o ganiya na nga itong suwet sa galanon nga tagan itong kinabuhi diri lang sa itong YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Oh Dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May saya na hindi malilimutan. Kini atong istorya pinada kini ni Camille. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo. Ug sa tanan tigpaminawan sa imuhang programa. Dugay na ko gusto nga i-share na ko ang istorya, Papa Joe, pero di yung ko kay gayon tungod sa kabisi sa adlaw-adlaw nga gimbuhaton. Kini akong isuwat karon dili niya ako ang istorya, kaagi kini sa ako ang amahan. Kay gusto man gud niya nga akong isuwat ang iyang istorya kay listeners siya nimo, Papa Joe. Sa di pa ko mapadayon, mapailaila ko nimo og tawagan lang ko sa pangan nga Carmel. O ang pangan sa kong amahan kay si Upong. Sugdan ako pagsaysay ng istorya sa kong papa Upong niya itong bata pa sila sa iyang mga igsuon. Ikaduha nga kong papa sa siyam ka mga manag-igsuon. Istorya pa sa kong papa nga lisod kuno ang ilang kinabuhi niya tutungod kay ang iyang amahan, bali ang akong lolo, di kuno mangita og trabaho. Ang iyang inahanra na ning kamot. Kugihan kuno kayo ang akong lola kay bisan og sige kini og kamabdos mao gihapoy mulihok para makakwarta sila og makakaon ang tibuok pamilya. Ang trabaho sa akong lola kay manguling, maguma, mangahoy, mamaligya og binugha nga kahoy og daghan pa. Kining mga trabahua nga angay unta sa lalaki ang mulihok niini. Pero tungod kay di mo trabaho ang akong lolo, napugos ang akong lola og buhat ani mga buluhaton sa mga lalaki. Kini mga trabahua iyang gibuhat bisan pa og mabdo siya, bisan pa og dakong tiyan og dunay sulod bata. Kayod kalabaw ang akong lola. Ang resulta, sa panahon nga manganak siya, namatay ang bata inigawas gikan sa iyahang sabakan. Why nasayod? Unsay rason nganong namatay gyud ang bata? Siguro tungod sa epekto sa iyang pabaya, sa iyang pagmabdos, nga imbis unta mag-amping kay dunay bata sud sa iyang tiyan, nagpakapoy naman noon og taman. Way saktong gikaon, way saktong bitamina. Diyo sa kay gayon nga nakakita raw tagtrabaho si lolo. Nalipay kay si lola, kay at least makapahuhuway na siya. First week sa trabaho ni lolo, gisungog siya sa mga kauban ug matod pa sa mga kauban sa trabaho nga ang imong asawa ron basin og gidulgan na og lain. Ang lulupod nako nga inosentihon ni tuupod ug nahadlok nga nailain nga muukoy sa akong lola. Ang iyang gibuhat ni undang sa trabaho, ni pauli sa ilaha og nananggot na lang.
Sa gikaingon ko na so nang bahin sa akong istorya nga namatay ang bata nga gisabak sa akong lola. Pero dili pud tanan kay naapoy na nga buhi ug usa niini ang akong amahan nga si Papa Opong. Kung usa ka irresponsable ang akong lolo, maupod ang kalahi sa akong Papa Opong kay buutan kay siya og responsable bisan pa sa kalinghod sa iyang pangunahuna. Grade 1 pa lang si Papa Opong niadto og naa na siya buot. Nakita niya ang kahimtang silang pamilya ug iyang anahan nga mao'y nagtrabaho. Mga sa kadlaw niya na nisulti siya sa iyang inahan nga di na lang kumuskoyla ma. Unsa? Kasi di muskoyla, grade 1 pa gani ka? Ayaw Opong, di kumusugot nga muundang ka. Kinahanglan nga muskoyla ka. Ako na'y bahala sa tong pamilya. Tubag pa ni Mama Papa Joe. Pero wag yun naminaw si Papa Opong. Niundang siya siyang pag-eskwela. Wagan ni siya katiwas o grade 1. Iya katong gibuhat kay gusto niya nga sila nalay mo trabaho sa iyang inahan. Gipugngan nun ta siya siyang mama pero gitubag na po niya ang inahan. Di mangyapon ko ganamo eskwela ma kay di ko kasabot sa leksyon. Og tuod man, sa batang pangunahuna sa kung Papa Opong siya na'y nangamahan sa iyahang mga manghod kay lagi. Sige maghihapon og kamabdos ang ihang mama hangtod nga niabot sila og siyam kabuok. Bisan og puwerti ganing lisura, sige po og panganak iyang mama, way ipakaon, way ikapainom og gatas, matud pa ni Papa Opong nga ang ipainom kuno siyang mama sa mga masuso nga bata kay kanarang gabon og butangan og kamay. Mao na nadak-an siya mga manghod. Huwag sila makatilaw anang gatas, Papa Joe. Ang ilang sudan, permi kay parat kayo, mga buwad, para nubo o dili kalas. Para manubo. Ginamos o tinabal para dugay mahurot o di pod mapanos. Si Papa Opong, ang tabang-tabang sa iyahang mamas panginabuhi, lakip na po sa pagbantay sa mga gagmay nga mga manghod. Usa kadlaw niadto samtang nagbantay si Papa Opong sa iyahang 1-year-old kapin nga manghod, gibati siya kagutom mo nga niadto siya sa kusina para mangita kung doon na ba'y dukot nga nahabilin sa ilang kaldero. Ang style silang balay kaniadto kay taas og haligi. Doon ay habog nga silong og abli ang mga dagkong bintana. Pagbalik ni Papa Opong gikas lang kusina, maulay nakitaan nga wala na diha ang bata. Iyang gipangita og pagtambo niya sa ilang bintana, didto na sa ubos ang bata. Nahug di ay kini ug naugbok pa ang ulo sa yuta. Nisyagit si Papa Opong og dalang hilak, hangtod nga naabot ang iyang mama ug papa. Nang hilak po silang taman, pero wa na sila mahimo kay wala na may kinabuhi ang bata. Dili po nila mabasol si Papa Opong kay bisan pa og nagpakita kinig ka matured sa iyang pangindaron pero di kalimod nga bata pagyud ang pangunahuna niini. Ug kinsa po'y magtuo nga mukamang di ay ang bata. Ug kung giun sa pagkahagbong, way na sayod, way nakakita. Nagsubo sila sa trahedya nga nitabo sa bata pero paglabay sa pila ka adlaw, namabdos na pod ang iyang mama. Ug nanganak og kaluha. Pero igo ra niabot og tuig ang pangindaron sa kaluha, namatay ang usa. Nagluya kuno ang usa ka bata pero wa sila'y kwarta nga ikapa-check up. Hangtod nga nawala ra pud sa kalibutan ang iyang igsuon. Fast forward Papa Joe sa siyam kabuok nga anak siyang mga ginikanan, unom na lang ang nahabilin. Usa na niini ang ilang igsuon nga patulon. Hadlo kuno kaayo ni sila mutukar ang patol niini. Nakunoy naka-idea nga higtan og kaset ang hawakan sa iyahang patulon nga igsuon kay inig-andar sa patol, ipatukar lang kuno ang kaset. Unya maulian dayon kini sa iyahang patol. Ingon ini kalisod ang na-experience ang pamilya hangtod nga nag-16 anyos na si Papa Opong. Nakahukom siya nga mukuyog siyang uyuan nga mulargahay sa Mindanao. Ang iyang uyuan nga igsuon ni Lola doon na kunoy dakong yuta sa Mindanao ug mao kini ilahang umahon. Si Papa Opong grabe gyud kakugihan. May na lang gyud kay dito siya naliwat siyang inahan nga purti gyud kakugihan. Dako kay giyuta ang ilahang nga giuma sa Mindanao. Ang kinabuhi sa kung Papa Opong halos naa na lang sa iyahang uma.
Dihara po siya nagpuyo sa ilang gitukod nga payag duol sa ilahang uma. 17 years old na si Papa Opong dihay nay usa ka babae nga estudyante sa high school nga dili na mosulod siyang klase kay moadto sa payag sa akong papa. Bisan pa og mag-uumara ni sila pero dili pud mabintahaan ang hitsura sa mga lahi sa akong lola kay matud pa nila doon na sila 1/4 nga dugo sa katsila. Dini naliwat ang akong papa sa side siyang inahan nga hitsuraan. Sa pagkatinod lang Papa Joe, gwapo ang akong papa, taason og height, moreno, gamay og lips og taliw-tiw og ilong. Mao siguro hinungdan nga daghan pud og mga babae nga magdulduol sa akong papa. Pero tungod lagi kay ang iyang unahuna narigyod sa pag-uma, iya rang gibaliwala bisan og kinsa pang babae ang magdulduol ug usa na nila katong high school nga estudyante nga magtambayan sa ilahang payag. Nabantayan ni Papa nga halos di naman muli ang babae sa ilaha. Mao nga iya kining giingnan nga dili ka pangitaon sa inyo nga naamang ka diri pirmi. Nitubag puno pud kuno ang babae nga murag nagkasuko. Mopauli na lang ko murag murag pud wa. Ang amahan nagpangunot sa iyang ulo kay wa siya kasabot-sabot ipasabot sa mga babae. Pagkabot siyang tiyo nangutana siya. Tiyo, sa'y pasabot anang murag murag wa. Wala pud kasabot si tiyo niya. Mao nay gisulti sa babae nga kadto magsigig ari sa tuwa ba. Sa kalit lang ni katawa og kusog si tiyo niya. Pong, hinaag yun nimo Kato siya naibog to nimo, naghandom to nga nagkauyab mo mao nga niana siya nga murag mura pud og wa. Kay ikaw baya maglikay-likay masag ka. Aw. Ingon ana de na. Wa man ko kabalugod. Inosente pa nga tubag sa akong papa Opong kay kini akong papa kaniya to turpe manggiuwawon ug sa laing bahin wa po siya kauyon sa mong babae. Gawas sa kahitsuraan sa akong amahan Papa Joe kugihan pa kayo. Daghan kay nga modayeg niya. Samot na niya tong nakasanggi siyang mais nga 35 kasako nga nilubo nga mais. Samtang naglinya sila sa pagalingan, nakadungog sila sa mga tao nga sige ingon nga, grabe aning maisa, porting daghana. Pila ka tao kay nagtabang ani pagtanom. Ang iyang uyuan, proud kay nga nitubag nga, dili daghan ang nagtabang ani Sa ako ning pag-umangkon, iya ra na tanan. Didto gyud ni samot ug kabilib ang mga tao. Dunay mga mahal nga ningon nga, kamaayo di aning bata Ay lag-uli dong paminyoon na lang muna mo sa mga dalaga diri. Swerte kuno kaayo ang makabana sa kong papa kay di gyud magutman ang pamilya. Makuratan na lang si Papa Opong nga nay moduol niya mga tao kay paminyuan ang ilahang anak. Diya pa gani kunoy tag-iya og dako kay tindahan. Arang-arang ang kahimtang og ihanyo nila si Papa Opong nga pangasawon ang ilang anak. Pero ang akong amahan wa siya mutando. Hangtod nga niabot ang adlaw nga mupauli na siya og Cebu. 18 anyos na lang siya ato. Pagibaw sa katong babae nga high school nga estudyante, katong babae nga magtambayan silang payag, ni kalit kinig abot sa ilaha og nagdala og mga sinina. Muli na day ka sa Cebu Opong, mukuyog ko nimo. Matod pa sa mga babae. Ha? Ano mukuyog man ka? Ayaw walang unsa na lay kasulti sa mga ginikanan og silingan sa amoa. Hugot pa nga pamalibad ni Papa Opong sa babae kay desidido magyug kini nga mukuyog sa ako ang papa. Pila na may istorya Papa Joe, nakabalik yun si Papa sa iyang nadak ang lugar sa may bukirang bahin sa Toledo City. Padayon ang kakagugihan sa kamahan. 25 anyos na siya niyanto, bisag unsa na lang iyang trabaho. Walay problema, kay kaya niya bisag unsa kabugat ang trabaho. Diya itong igayuna nakatrabaho na po siya sa karsada. Tigsiminto sa karsada sa highway nga iyang trabahoan niya itong igayuna. Diyang nakita niya ang babae nga naguyod og kabaw. Usa ka babae nga nagguroy og kabaw, nagsubay sa kilid sa karsada. Ang babae kay bisan og bagsikon og murag lakinon og lihok, pero maanyag, hamison og pution og panit. Sa kanang babae nga muunag duol-duol sa kumpapa Opong, dito gyud sa babae nga nagguroy og kabaw nakalingi. Og katong bayhana, mao ang akong inahan Papa Joe.
Usa sa mga rason nga na-attract si Papa sa akong mama kay siguro opposite sila og nilihukan. Hinayon ang akong papa samtang akong mama bagsikon. Sunod adlaw, nga niagi na sa mga akong mama sa daplin sa kalsada, naglangan ang akong papa og iya kining gisundan og lakaw. Samtang naglawig sa kabaw akong mama padayon og sunod-sunod sa likod ng akong papa. Pero paspas nga nilakaw ang akong mama, unya kay pahinay-hinay man si papa, natigwalaan niya kini. Na siya masayod, asa ni sud nga kalibunan ang akong mama. Nataymingan pagyud nga gisakitan og tiyan si Papa Opong. Na siya kapadayon og sunod kay nangita siya og siyag lugar nga libon nga kapungkuan niya aron ipabuhagay ang iyang gibati. Way kasayuran si Papa Opong nga diha ra di ay siyang luyo si mama nga naghigot sa iyang kabaw. Si mama na po ang istorya nako ani nga samtang busy siya og higot siyang kabaw, doon na siya nasimutan nga lain kaayo og baho. Pagtanaw niya si Papa Opong di ay mao nga dali-dali siya nga nihawa didto. Walay kalibutan si Papa Opong nga nakakita na di ay si mama sa iyahang lubot, Papa Joe. Pagkaugma, niagi na po si mama sa daplin sa kalsada. Nisunod na po ang lalaki nga niyatong tag-ana o taknaa, dili pa sila man nagkaila. Nahadlok si mama kay nganong sigsunod-sunod niya ang maong lalaki. 17 anyos pa lang siya niya anto og mahadlukon pa kay siyempre basin og daw tang tao ang nagsunod-sunod niya. Nagdali siya og niuli sa ilaha og nitago sa likod sa ilahang pultahan. Ayo. Nadungog pa sa kong mama nga nagpanawag og ayo ang lalaki nga sigsunod-sunod niya. Ang inahan sa kong mama bali ang akong lola mo'y nigawas og gipangutana ang maong lalaki. Maing adlaw nang naadiri ang babae nga katong manugway og kabaw, katong pution. Og nitubag po ang akong lola nga ngano man di ay dong gikaon nimong tanom sa iyang kabaw? Wala man nang nalanta ko'y tuyo niya. Wala ra ba diri ang akong anak? Kung makapahit ang iyang kabaw sa imong mga tanom, ako na lang ng bayran. Pila man? Matod pa sa tiguang Papa Joe. Wala man nakasala iyang kabaw nang kuan unta niari ko kay mamisita unta ko niya. Napasiplat ang tiguang babae sa likod sa pultahan kundi nagtago ang iyang anak. Ug dahil ingon nga wala lagi diri nilakaw. Pero kibaw na si Papa Opong nga namakak ang inahan sa babae. Kaya syempre, nakita ba niya nga nitago sa likod sa pultahan. Ang ibuhat ni Papa Opong, nilili siya sa gingian sa pultahan o dito nagkatinutukay gyud silang duha sa kuang mama. Kaya nasakpan naman nga naralay dito sa suod, gipasud na lang sa balay si Papa Opong. O dito nagkatubangay sila. Daghang mga igsuon ng akong mama o maoy niingon nga 25 anyos na ka. Unya among igsuon 17 pa. Dihi ka nimo siya binuangan. Basig minyo na ka. Moto nga ni pauli na lang si Papa Opong. Nya pagkaugma ni balik sa balay sa akong mama. Kuyog ang iyang uyuan nga mo'y ni barug nga iyahang amahan. Ikalima sa 12 ka manag-igsuon si mama. Dili pa unta musugot ang inahan sa akong mama kay lagi bata pa. Ugwa na siya katimbang sa iyang panginabuhian. Pero wa siya nahimo kay sugo sa gugma, Papa Joe. Kumpara sa kahimtang lang Papa, mas maayo pagkabutang sila si mama kay naa sila'y daghang buhi nga baboy, kanding, manok ug kabaw. Unya, ilang sudan kay baboy gyud. Dato nabaya kuno kay na sa una basta makababoy-baboy na ka og sudan, Papa Joe. Nagkasinabot sila nga ipakasal si mama ug papa ug nangawat sila edad kay 17 pa man ang ako mama niadto. Gihimo nilang 18 aron makasal gyud sila. May gani sa una kay wala pay daghang kuti. Sa pagkamay sa akong papa gipangayuan sila og buya o dore nga usa ka buok kabaw. Ang inahan pod sa akong papa nihatag pod dayon og kabaw kay siguro mahal gyud niya si Papa Opong. O gusto niya nga magmalipayon kini og way kakulian ang iyang pagpakasal. Daghan na nakuratan og di makatuo nga naminyo ang akong mama kay gawas nga lakin-on kini manglihok-lihok na alang kini pirmi sa uma. Mamalhin og kabaw og uban pa. Matud pa sa akong sa among mga silingan,
ang manicure sa kong mama kay lapok ra gyud pirmi. Unsa pagkaunsaa nga naibgan man kuno ni og lalaki. Fast forward, Papa Joe, naminyo na gyud sila si mama ug papa. Unya ang babae kaniadto mao manggoy mauban sa lugar sa lalaki. Mao nga si mama dito sila namuyo sa bukirang bahin gyud. Layo sa kabihasnan. Wa ganit tindahan nga kapalitan. Sa unang mga adlaw ug buwan silang panagtipon, magsighilak si mama kay wa siya naanan sa kinabuhi nga tumang kalisod. Sige lang siya sudan og parat. Ug nay kinahanglanon, layo kayong lakwan, layo kayong karsada sa ilaha. Mulakaw pagkagpila ka sapa ug lugot ang magian, usa pa ka moabot sa maong karsada. Way tindahan, wala puy silingan. Pero sa mga unang buwan lang kato nahitabo, kay bisan pa sa nagilak-hilak si mama nila hutay magyud siya. Hangtod nga nakabot og 3 ka tuig ang ilang panagpuyo. O panagpuyo, dayon nabuntis siya og nakaanak og usa ka batang lalaki. Nisamot og kugi si papa nga nakabaton sila liwat, bisag unsa nalay trabaho nga gisudlan niini. Makamaupod siya mo panday, mag-construction worker, unya napod siya mga suki or amo niya nga i-recommend siya sa mga trabaho unon. Di apay time nga kinahanglan walayo si papa kay sa Manila na po siya gi-recommend og trabaho. Para sa kaugmaon sa iyang pamilya, nilakaw siya layo. Nabili na nga akong mama nga mo'y bugtong nagkatiman sa ilahang mga anak. Nga niya tong higayuna, 2 ra ka buok. Lisod gyud so sa kinahan nga magbantay pa og bata. Unya iya pa tanang trabaho. Samutan pa gyud nga layo kayo ang tubig sa amua. Usa kadlaw niya to nalaba og lampin si mama unya gibiyaan niya ang bata nga natug sa duyan. Nagsige na diay og hilak ang bata. Naramantay silingan nga diha ra pud nagtukod ang igsuon ni papa, nakadungog sa hilak sa bata ug nakahibaw pud sila nga naglabas si mama sa layo pero wa gyud ladtoa ang bata. Ilarang gipasagdan nga magsigi og hilak. Pagabot ni mama gikan manglaba, hilom ra ang bata pero nilagum na ug wa na maglihok. May na lang gani kay wa na ratol si mama. Iyang gidali og tabang ang bata. Makamaumaw man pud sa mama manambal. Mao nga nakaluy-an pagyud sa Ginoo ug naluwas ang maong bata. Dito sa lugar nga ilang gitukuran og balay, napod ang bali mga ginikanan sa kumpapa ug igsuon sa kumpapa. Sapagkat tinuod lang bisan ako, nakaobserbar ko nga lahi gyud sila. Ambot og duna ba sila'y kasuko namo or unsa. Labi na ang iyang maguwang nga babae nga wa na minyo, puwerte ka maldita. Makaingon jud ko nga bati gyud og batasan. Tungod niya ito mga tabuan, nakahukom silang mama ug papa nga mamalhin na lang og puyo. Nakapalit sila yuta nga duol na gyud sa karsada. Ug dito sila nagtukod og balay. Sila pagpamalihin sa bang lugar nga matawag tagduol sa kabihasnan ni Kuyog si Lola ang hinahan sa kumpapa. Kay okay naman pud. Kay sa tanan nilang pamilya, si Lola ra og mama ang magkasinabot. Pero wa na dugay, nisunod pod ang iyahang mga igsuon og nagtukod pod og nagpaduol sa mua. Okay naman yun ni mga sitwasyon na Papa Joe. Ang akong papa nga butan kayo padayon sa pagpanrabaho. Dito na po siya sa Mabolo, sa Cebu City nagtrabaho. Mag-ulian siya sa probinsya kada day off niya. Di usa kausa nga ang gisakyan niyang bus puno kayo og overloading, siguro kay nadisgrasya og natukwang. Natabunan ng mga pasahero og dagan kunong patay niya itong itabua. May nilang gani kay wa gyud na unsa si Papa og luwas ra siya nga nakauli sa ilaha. Daghang pa kay mga kalisod nga nagian si Papa sama siyang pagpanrabaho na pud sa usa ka minahan sa Toledo. Nakaibawa na mo siguro kung unsay pangan aning maong mining company. Dito sa underground na-assign si Papa. Dili lalim ang naa sa ilawom. Ilawom sa yuta ka magtrabaho. Samtang si Mama gibiyaan niya si Mama nga usa pa ka simana pa sukad gipanganak ang ikatulon niyang anak. Samtang nagmina ilawom sa yuta, diha na po'y katalagman nga nahitabo. Ni-collapse ang yuta sa ibabaw ug nahugno padung sa ubos. Dili gyud makalimtan sa kung papaupong diyang nadatugan siya sa dakong bato nga murag kadak-on og jeep. Nagpanik na sila og hadlok na kayo nitong higayuna. Katapusan na niyang namatnunan nga ang iyang paa diha na sa iyang naong.
Pura kunog napilo ang iyahang lawas, Papa Joe. Taw-taod yun nga nakuha si Papa o gidungog pa gani siya sa iyahang mga kauban nga basin og patay na siya. Pero naluwas pa. O samtang naa siya sa ospital, iyang inahan og si Mama ragyod ang niduaw. Wala gyud lain sa iyahang mga igsuon ang niduaw niya. Kundi pag yun mo oras, Papa Joe, bisag unsa pa'y metabo nga trahedya, di pag yun ka mamatay. Makatuo mo nga, pangusray na aguman ni Papa pangusray yan aguman diha sa iyang tuo nga abaga. Fighter gyud kay si Papa Upong, kay igor siya ni pahuway og pipila ka adlaw unya pagkahuman ni balik na pud og trabaho. Ni trabaho na pud siya sa pagka-construction worker sa syudad. Gibiyaan na po niya ang iyang asawa ug mga anak. Si Mama ang nahabilin sa mga kauban sa tulo ka mga batang lalaki. Usa ka adlaw niadto samtang naglungag si Mama sa abuhan kalit lang nga dihay nigakus niya siyang likod unya gihagkan niyang liog ug paglingi niya ang bana sa usa ka igsuon ni Papa. Nisaka og binastusan si Mama, Papa Joe. Kung dili kahatag si Upong nimo og batang babae, panakan ti ka. Hatagan ti kag anak babae. Purting kuyawa ni Mama og kusog niyang giwakli ang way puangod nga maong lalaki, Papa Joe. Tungod sa kahadlok ni Mama sa iyahang palibot nga puros mga paryente sa kung Papa nakahukom siya nga mulakaw da ang tulo ka mga bata og nipauli sa balay siya mga ginikanan. Pagabot sa adlaw nga Sabado ting uli ni Papa sa probinsya, wala siya naabtan sa ilaha. Pagkabalita niya nga nipauli si Mama sa iyang mga ginikanan, iya dayon kining giapas apan gisultian siya ni Mama sa pagbinastos sa iyang bayaw ngadto niya. Purting sukuan ni Papa og iyang gisung ang balay sa iyang igsuon og gipangita asa ang iyang bana, pero nilimod ang iyang igsuon og wa kuno didto sa ilaha. Og nilaban pa kini siyang bana. Ingon siya nga akong Mama kuno maoy manguna sa iyahang bana. Mao kuno'y mag-igat-igat sa iyahang bana. Nisamot kasuko si Papa kay nakaila siya sa binuhatan sa akong Mama. Ang akong Mama naarain taon sa balay, sigig atiman sa mga bata. Ingon niya to ang relasyon nila sa among pamilya, Papa Joe, sa side sa akong Papa. Pero bisan pa og daghang problema ang ilang gitubang, padayon lang gyapon sila. Hangtod nga napun-an og laing duha ka mga batang lalaki ang ilang mga anak. 5 na tanan, puros lalaki. Ang ikaliman lang anak, gichismis pa sa mua kay mura kuno dili nila anak. Kamura kuno lahi og itsura. Kay puti kuno kaayo nga mura og Amerikano. Bilib gyud ko sa mga ginikanan, Papa Joe. Nako. Kay bisan pag usay pagsuway nga mabot nila nagkahigugmaay gyud sila og di gyud sila basta-basta nga mo give up. Pero sa gikaingon pa nimo, Papa Joe, nga samtang buhi pa gikaluhaan na gyud ta og problema. Mao kana nitabo sa sunod na akong isay-isay dinhi karon sa akong kaagi sa akong pamilya. Na-stroke ang akong lola, ang inahan sa akong Papa. Human sa pila ka tuig gikuha sa labaw mga gagahom. Paglabay na pud sa laing tuig, ang igsuon na pud ni Papa katong patulon mo'y nipanaw sa laing kalibutan. Sunod nga gikuha sa kitas-an mao ilang ikaupat nga anak, pangidaron og 12 anyos. Magsigi kunog dugo ang lagos ug mao'y namatyan. Unya, igora nga gipalabay ng sa katuig na sakit na pud ang ikalima nilang anak, katong pution nga murag Amerikano. Pareho gyapon og sakit ang namatyan sa iyang manghud nga mao'y nag-unag kamatay. 13 anyos namatay ang ikalima nilang anak, Papa Joe. Nagsunod-sunod og kamatay ilang duha ka mga anak, mao nga dili lalim ang ilang naguman nga kaguol. Samtang nagsakit-sakit ang ilang ikalimang anak, nagbuhi pud og baboy ang ilang kinamagwangan nga anak. Kay magminyo na kuno siya. Nagluya na ang among ikalima. Pero ang kamagwangan ni pugos gyud og pagpakasal. Maong si Papa ray nitambong sa kasal kay si Mama nagbantay sa ikalima nga masakiton. Niya na pa ang ikalima paglakaw sa kong Papa padung sa simbahan nga, Mama, matug lang sa ako ha. Hukawan lang ko inigabot nila kay mutanaw ko sa ilang mga sinina. O sige dong, katug lang kay pukawan lang ti kay inigabot sa mga kinasal. Pero wala na mapukaw ni Mama ang bata kay nabisi na siya. Pagmata si kalima, nag-ilis na ang ikasal. Purting guulan niya kay sayang kuno kayo nga wa siya kakita sa mga sinina. Tuoy gyud kaayo ang ako maguwang, Papa Joe. Kay nagsigi kuno nighilak
naguol nga wa ka kita sa mga sinina sa mga kinasal. Paglabay sa pila ka semana ni panaw ay kalima. Ang ako maguwang Papa Joe, bisan og kinsang ginikanan, kuno siguro maguol og nga muunag panaw ang imuhang anak. Pero labaw na gyud kasakit ang akong papa upong kay pila ka mahal niya sa kinabuhi ang nagsunod-sunod og panaw. Dangtan na po pila ka tuig, nabuntis na po ng akong mama og lalaki lang gyapon. Unom na kalalaki ng ilang anak. Minus sa duha nga nangamatay. Medyo gibati na po sila kahadlok kay daot kaayo ang bata. Niwang o malnourished kay dili maka breastfeed si mama. Kay magsakit ang iyang dughan. Maghubag ang gatasan. Laing inahan na nagpa-breastfeed sa mga bata, mao nga nakasurvive kini kaluoy sa Ginoo. Nilabay ang duha ka tuig ni mabdos na pud si mama. Dili na unta siya ganahan nga mga anak kay lalaki ra gyapon o gawas pa. Padung na siya pag menopause. Pero nakabuo lang gyapon sila. Ug sa katapusan, gipanganak ni mama ang usa ka batang babae nga mao ako Papa Joe. Sa akong pagdako, daghan kay kog mga pangutana sa akong mama, sa ilang mga kaagi sa akong papa, ug sa akong duha ka mga maguwang nga wala na nako makita. Unsa day itsura sa akong duha ka maguwang, nakay litrato nila ma, pangutana ko pa sa akong mama. Wala na Carmel, ako nang gipanglabay tanan kay mahadlok ko sa imong papa kay kada makakita siya sa ilang mga litrato, muhuot iyang dughan. O ikaw, kung di ka gusto mag-uol si papa nimo, ay na lang si pangutana. Mo to Papa Joe, huwag na ko magsigi pangutana kay di ko gusto nga mag-uol si papa. Hangtod nga nanagko naming manag-igsuon o niya naglailahi o kaagi. Lailahi po og problema. Ang akong duha ka mga maguwang problemado sa isig kapamilya nila. Pero ingon ani man gyud siguro ang kinabuhi, dili perpekto. Usa ka gabi niya to samtang malipayon mi nga nananaw og TV dihay nagsaba-saba sa gawas. Ang akong ikaduha nga igsuon di ay nga hubog og problemado sa iyahang asawa. Dili na lang ako i-detalye og ngano pero naapot sila problema sa ilang love life sa iyahang asawa. Tungod sa kahubog nini, nagsige na kinig panghasi sa gawas kay musud gyud kuno siya. Di na lang unta paablihan sa kong papa kay baw siya nga mudanag og mahubog. Pero ang akong inahan, syempre, magpakainahan gyud. Iya kining gipasud sa likod kay iya kunong pakanon. Pero nang hasi naman ninuon sa kusina. Nangabuak na mga plato. Gipanglambos among mga galon ug maupoy namatan sa kong ikatulong nga igsuon. Nalimongawan pud mao nga gidasdasan ang hubog na kumaguwang hangtod nga nag-away sila Papa Joe. Si Mama ug Papa sige uguwang nila. Nabot na sila og rinambulay sa tugaran. Nitabang na po ng akong ikaunom nga maguwang. Nisamot og kasuko ang hubog kay gitabangan kuno siya. Nipauli sila ang hubog unya ni balik nga nagda og hait nga hinagiban. Suko kay siya kay gitabangan lagi kuno siya. Ang akong duha ka mga maguwang nga ikatulo ig kaunom nga isog pod kay mudasdas pod. Si Mama sige patunga. Magali-ali unya si Papa kay sige pod og bitad ni Mama. Kay lagi mahadlok siya nga maunsas si Mama. Nagkarambulag yun niya itong gayon na Papa Joe ug si Papa sigbiran ni Mama. Nagsugod nagkutas ang dughan kay naman siya high blood. Napahigayon nga si Mama ang ilang masikhan sa buko-buko ug matumba in town. Dugay kayo makabangon. Nihunat na og tigbas ang hubog sa kung usa ka igsuon. Si Mama dali kay nakaduol og gisagang ang pinuti. At first, wa sila makabantay dayon kinsay na samdan. Nadugay, ilang naklaro nga nagkadugo na ang kamot sa akong mama. Nalahap sa pinuti. Biliban ako sa akong inahan. Basta anak na hisgutan, malabwan si Gabriela silang Papa Joe. Nailog yun ni Mama ang pinuti pero maupod lagi siya ang samdan. Ako niya to, natalawan pa kay ko. Dali ko nga niduol o gitabang akong mama. Nagkuha kong panyo o gitapion ako sa samad. Grabe po ng pangitabo. Sobra akong gibating kasuko sa akong igsuon kay pagkaugma mura lagwa. Wala kuno siya kay numdum o sinitabo sa nakalabay nga gabi. Ang among silingan ingon niya,
nga grabe ra ba ning luha sa inahan, makagaba ra ba ni. Akong giingnan ako mama nga ipaprison ako kung maguwang, pero nihilak si mama og ningon nga, day, dili pa manggug ka kasabot nako, kay di pa manggug ka inahan. Kung may inahan na kaday, andam nimo nga duphan og sawan, bisan pa og nagpungasi pa na ang bala para sa imuhang anak. Kung ikaw sa kinahan, normal ra gyud siguro nga nakay paborito o pinakapinangga sa imong mga anak. Kaya nga kung mama, bisan og asa pa to mag-inom og mahubog ako maguwang, kay iya gyud nga pason. Kay batasan na gyud niya sa ako maguwang nga inig kahubog mangitag away. Unya makita daig lalis, mahadlok siya og maunsa, mao nga iya yung apas-apason. Mao nga nakaingon ko nga pinangga gyud kay sa kong mama ang palahubog nakong maguwang. Gidala-dala ra sa kong mama tanan hasta ang iyang samad nga naigo sa pinuti. Wala man day siya magpa-hospital o nagpa-inject man gani og anti-tetanus. Tuig 2020 kato, ting COVID, kato nga tay mao day wa siya niya tug hospital kay mahadlok matakdan og mahadlok pud siya og dagom. After 3 months ukad na samad, gihilantan si mama. Unya pagkakadlawon gipukaw ko ni papa kay si mama bugnaw kaayo og nanggahi ang kamot. Unya nagkirig-kirig. Pwede nang panampit sa mga silingan nga driver o ambulansya, pero nagsaba-saba nami wa gyud siya ni mata. Kaya amo lagi yung tanda doon ng hospital si mama. Naratol nami si papa. Ug unsaon na mo pagtabang si mama. Paspas kay pangitabo. Mga minutes na gyud siguro nilabay. Murag dunay gustong isulti si mama sa akong papa. Mo nga gipaduol niya ang iyang dunggan, pero wa na makahimo pagsulti si mama. Igo na lang nga nitutok sa mga mata sa ako ang papa. Dunay mga luha nga nito sa iya mga mata. Unya, nipiyong. Wala na ang akong mama. Kung nasakitan ko sa pagkamatay sa akong mama, mas labaw na gyud si papa. Naluoy gyud ko sa akong papa nga adto matug sa tapad sa lungon ni mama, kay gitugtan man mi nga hayaon siya og tulo ka adlaw. Magsigig hilak si papa. Unya kung makatagpilaw kini gani, mukalit lang og balikwas og mangita ni mama. Asa kuno si mama. Daman-daman nun in tao ng akong amahan, Papa Joe. Ako siyang dasigon permi. Pa, magpagalig-on lang. Bisan para na lang nako. Napamangko ng kinanglan nimo. Para nako na lang pa. Sa pagkakaroon, Papa Joe, 5 years na sukad ni biya si mama namo. Si Papa Opong tiguang na o daghan na pud kayo siyang gipamati sa iyang lawas. Ito nagyapon siya problema sa kong mga igsuon nga wag yapon nagbag-o, palahubog ug uban pa. Sila mo'y naghatag og problema sa kong amahan og tungod kay wa na si mama, ako maoy mupulin niya. Protektahan nako ang akong papa. Di nako siya ipadawg-daog bisan si kinsa. Papa Joe, kay bawo baka nga si Papa Opong kay tipaminawan siya nimo? Siya gyud ang nisugod nako nga ipasuwat ang iyang istorya kay gusto niyang madungog ang iyang kaagi sa kinabuhi ug gugma. Ako ug si Papa Opong maghinaot nga mabasahan nimo ang akong suwat ug unta makuhaan og leksyon sa mga katawhan. Leksyon nga angay natong dawaton bisan og sakit ang kamatuoran ning kalibutan na nga ang kinabuhi sama sa abog. Di ba giingon sa Biblia nga sa abog ta gagikan, sa abog sad ta pauli. Mao na ang kinabuhi sa tao mupanaw. Kung si Ginoong Hesus namatay, kita pakaha nga tao lang, sa madugay ug sa madali, moabot gyud ang atong turno. Mo na nga samtang buhi pa, buhaton nato ang mga butang nga paminaw nato sakto. Ug maoy makapalipay sa atong isikataw ug sa Ginoo. Daghang salamat, Papa Joe, sa imong pagbasa. Kini mong magtatampo, Carmel. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento,
Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.